Ikat lang. Guys, wa pa man tayo kuan gabi pa man ato ang kuan atong trabaho ron atong isyu. Ligo si guys ha. Na, pwede din awas sa dagat ri guys oh. Tama mo, okay no? Ya. Abo sa natin okay, ang suway ko parat ni. Iti mabina lag-una to kaligo. Ano siya no? So, bahala mo kasi video na ko, bahala siya maligo ko diri. Nay daw di aki. Daw. Uy, kailangan rin. Buntayan ang mga babae. Unsi daw uy. Buntayan ang mga babae. Ito na kung punta sa kamera na punta na. Unsi daw ya. Liga vlog. Ay, Tawag kayo na paghinda di aday dako kayo. Sexy ka. natikadaan. Sus. Si Martina. Ayaw pag tinihilog kayo magtunog ka. Ayaw mo pag tunog niya mo. Kau sampai ke sini. Oh. Loy, kita diriso. Sure ka bang? Ya. Betul bang. Dah ni. Ay, ta swimming pool yaw. Tingnan ko kung pwede ba. Pwede lagi promise. Ganina ako nananghid man kung makalaki ay. Panangid uy. So guys, mobile hin sa may kaliguan guys so. Dali sa swimming pool.